Silyados sa mga pulis, TF Davao ug mga force multiplier ang subling pag-abli sa Roxas Night Market sugod kagabi Marso 24, 2022 nga gidagsang sa libuan ka mga Davaoenyo. Walay pasudlon kun dili moagi sa inspeksyon. Nagmuntar sab og mga hand washing area sa entrance sa lugar ingon man ang pagpatuman sa pagsulog og face mask. Hinuon, nagpatuman gihapon og one entry one exit policy ang Davao City Police Office sama sa naandan alang sa hugot nga security measures. Una ang reopening sa Roxas Night Market kagabi. Nagpahigayon og pre-deployment briefing sa mga personahe sa PNP o Police Auxiliary kagahapon sa hapon aron matuman ang ilang tagsa-tagsa ka mga responsibilidad. Sumala ni Police Major Maria Teresita Gaspan, ang spokesperson sa DCPO, hapsay ug malinawon ang reopening sa Roxas Night Market. Successful po ang reopening sa night market kagabi. Based sa security plan because successfully implemented as a result of maayo nga reopen last night. And this is because we have a very strong forces headed by Davao City Police Office, Task Force Davao, and other components like Bureau of Fire, PSU, auxiliary nato, o gadunay mga volunteers sa to. Dugang ni Police Major Gaspan, gibana-bana ang anaa sa 4,500 ka mga individual ang misuroy sa reopening sa Roxas Night Market. Walay natalang misupak sa gipatumang pulisiya sa mga otoridad sa lugar sama sa mga gipatumang guidelines sa health protocols. Anay man tungod kay nag-observe man ang tanan sa mga ipatuman sa tuwang mga kapulisan o other some records. Subling nagpahimangno ang mga pulis nga ginadili gihapon ang pagsuot og jacket o pagdala og backpack sulod sa night market. Halos 2 ka tuig sab gipasirado o gipaundang sa lokal nga panggamhanan sa Davao ang operasyon sa Roxas Night Market tungod sa pandemya aron malikayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.